sa kining pagtuo sa Seventh-day Adventist, dili ni siya gikan sa Roman Catholic, tungod kay ang Trinity mga kaigsunan is biblical application. Makita nimo dinhi mga kaigsunan nga usa ni siya sa gibasihan sa walaang kasulatan, may tungod sa Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Nasaysay naman ni Brother Bibil mga kaigsunan ang mga bahin sa Trinidad. Gitawag Trinity, no? Dunay dili balaan nga Trinity, agi og atbang sa Trinity nga gihisgutan sa Biblia. Kung inyong tan-awon kining Revelation or Pinadayag Kapitulo 16 mga kaigsunan o mga higala, makita ninyo dinhi sa versikulo 13 nga dunay gisulti ang manulunda nga ikaunom. Miingon siya dinhi, nakita ko, matud pa ni Juan, nakita ko nga diha sa bakba sa dragon, bakba sa mapintas nga manap ug sa bakba sa mini nga propeta, nanggula gikan kanila ang tulo ka mga mahugawng espiritu. So kining tulo ka mahugawng ginganlan dinhi sa atong pagtuon nga Unholy Trinity, tungod kay nagahisgot kini og pagan spiritualism, Catholicism ug apostate Protestantism. Biblical ba ni siya mga kaigsunan? Yes, biblical ni. Tungod kay kining dragon nga gihisgutan sa Pinadayag 16 versikulo 13 mga kaigsunan nga unang persona sa unholy, sa dili balaan nga Trinidad, nagtudlo ni ngadto sa kang Satanas, matud pa dinhi sa Pinadayag 12 versikulo 9, diin kining pagano nga espiritualismo mga kaigsunan, usa ni siya sa mga bahin diin mo'y gituohan sa kadaghanan sa panahon nga ning emerge pa diha pas kalibutan ang pagan Rome, no? Wala pa ni mabungkag. O dinhi sa bakba sa dragon mga kaigsunan, doon na po'y espiritu nga migula sama sa baki. Unya diri sa mananap nga mapintas, doon na sab, no? Kining gitawag og Roman Catholicism. Moyon nga ni tag mananap nga mapintas mga kaigsunan, dunay ilhanan ang gihatag sa Biblia 15 ni. Ingon dinhi sa Pinadayag 13 versikulo 5 o 6, og ang mapintas nga mananap gihatagan og bakba nga nagapanglitok sa mga pulong sa pagpangandap og pagbugal-bugal, og siya gitugutan sa pagtuman siyang pagbulutan sulod sa kapatan og 2 ka bulan. 6. Og siya mibukas sa iyang bakba aron sa paglitok og pasipala batok sa Dios, sa pagpasipala batok sa iyang ngalan ug batok sa iyang puloy-anan kanila nga nagpuyo sa langit. Makita nimo dinhi mga kaigsunan, kining mananap nga mapintas nga ning bukas sa iyang bakba nga migula usab ang espiritu sa baki, gihatagan dinhi og kining ilhanan sa Pinadayag 13 versikulo 5 ug 6 nga kini siya unsa di ay mabugal-bugalon, unya mapasipalahon, unya nangilog siya mga kaigsunan sa gitawag og daily sacrifice, no, nga gibuhat ni Ginoong Hesukristo didto sa langit. Unsa man ning daily sacrifice? Inadlaw-adlaw nga sakripisyo nga gibuhat ni Kristo. Karon ang pangutana, kamo na lang mga kaigsunan mo sabot, no? Kinsa mang simbahan na karon sa tibuok kalibutan nga dunay adlaw-adlaw ang misa, no? Anak mga kaigsunan, so mailhan nato nga kining kabahin sa Unholy Trinity mga kaigsunan, naa niini nga kahimtanga. Ang ikatulo, no, kining third person sa Unholy Trinity, kining gitawag nga mga mini nga propeta, no, mga mini nga propeta. Kinsa man ni sila mga kaigsunan? Kung imong basahon ang maayong balita Biblia sa Pinadayag 16 versikulo 13, ginganlan sila mga bakakon propeta
dinhi sa King James ginganlan sila mini nga propeta, o gisulti kini sila mga kaigsuonan nga ang mini nga mga propeta nagtakuban kini sila sa pagka karniro apan sa sulod di ay nila mao ang lubo nga manunukob. Mabasa siya sa Mateo kapitulo 7 versikulo 15, no? Mabasa nato siya. Apan kinsa man di ay ang karniro mga kaigsuonan, no? Ang karniro nga tinuod si Kristo sumalas Juan 1 versikulo 29. Buot ipasabot kining mga bakakong propeta ilang gisundog si Ginoong Hesukristo, no? Mao ni sila apan ang sulod nila lubo nga manunukob, no? Buot ipasabot mga kaigsuonan, ginganlan sila dinhi sa ikaduhang Korinto 11 version nga Bisaya kining pinadayag translation, nagtakuban sa pagkaministro sa pagkamatarong. So makita nimo dinhi mga kaigsuonan, ingon ani ang senaryo, no? Una, ang unang baki nga migawas sa dragon, bakba sa dragon or bakba sa yawa mga kaigsuonan or amahan, no? Mawaning amahan ngalan sa Dios sa kalibutan, amahan ngalan sa Dios sa kalibutan nga anak, ngalan sa Dios Espiritu nga dili balaan, mao ni ang mga propeta nga bakakon mga kaigsuonan. Nagtudlo ni diha sa gitawag o kay dili man ni nagtakuban man ni sa pagkaministro sa pagkamatarong. Unsa maning pagkamatarong nga gihisgutan sa Biblia, Deuteronomio 6:25. Ang pagkamatarong mga kaigsuonan mo nay pagtuman ngadto sa kinatibuk ang balaod sa Dios. Busa kinsa maning mga ministro ang giingon ni Pablo sa ikaduhang Korinto 11 bersikulo 15. Sila ang mga gitawag dinhi mga apostate Protestantism, mga sandikifers mga kaigsuonan, diin nagtakuban kini sa pagkaministro sa pagkamatarong, no? Ato nala ning isulti mga kaigsuonan sa dayag tungod kay ang balaang kasulatan nagtudlo man niini nga isulti ang kamatuoran. So matud pa dinhi mga kaigsuonan, makita nimo nga giilog, no? Giilog ang giatbangan o giatbangan ang balaan nga Trinidad sa dili balaan nga Trinidad. Dunay Trinity sa Biblia ug dunay unholy Trinity nga giatbang niining tulo usab ka persona. Mao karoy naglihok sa kinitibuk ang naong sayuta mga igsuon aron ilang madala ang mga tao diha sa ilang mga binuhatan. Unya muhimo ra ba pud kini sila og mga milagro mga kaigsuonan, no? Mga milagro. Karon balik ta diri sa Trinity mga kaigsuonan. Biblical ba ni siya? Yes, biblical ni. Tungod kay dunay mga abatayan or dunay mga pagpamatuod ang balaang kasulatan. Ganina gibasa ang Genesis kapitulo 1:26 nga pag-ingon sa Dios nga buhaton nato, nagpasabot na siya sa wala siya mag-inusara. Plural siya mga kaigsunan, busa duna siya kauban. Moingon ang uban nga ang anghel kuno may kauban, no? Dili anghel mo igsuon. Tungod kay diha sa Ezekiel 28 bersikulo 13 ug 14, ang anghel binuhat, dili siya magbubuhat. Mao na siya ang kamatuoran nga dunay kauban ang Dios mga kaigsunan. Unang pagpamatuod, ang Dios amahan mga kaigsunan pa sa Buhat City versikulo 31, magbubuhat siya, no? Mabasa nimo versikulo 24 sa Buhat 17. Ang Dios ang nagbuhat sa kalibutan ug sa tanang butang nga naa niini. Mo'y giingon dito mga kaigsunan. Ang anak magbubuhat usab. Hebrehanon 1 bersikulo 2. Ang espiritu magbubuhat usab. Sumala sa Job 33 bersikulo 4. Monay gisulti dinhi mga kaigsunan. Gibuhat ako pinaagi sa Espiritu sa Dios ug ang iyang gininhawa mao'y nakapabuhi kanako. So klaro dinhi nga gipahayag dinhi mga kaigsuonan nga magbubuhat usab ang Espiritu Santo. Magbubuhat ang Amahan,
magbubuhat ang anak, magbubuhat ang Espiritu Santo. Present sila sa panahon sa paglalang sa kalibutan, mga kaigsunan. Kung imong tan-awon kining tulo ka persona, Amahan, Anak ug ang Espiritu Santo, puro sila mga magbubuhat, mga kaigsunan. Busa diha sa pinulungang Hebro, mga igsoon, gitawag sila nga Elohim, nga mauni usahay ang gamiton sa atong mga higala sa tinigda nila sa gitawag nga three person, no? Gitawag nila Elohim. Lo na siya mga or gitranslate na siya sa Binisaya kanang Elohim nga Dios, no? Busa walay sayop diha sa atong pag-pronounce or tungod kay gihubad na dito sa pulo nga Elohim, no? Maunay huna-hunaan ninyo mga kaigsunan. No? Mo credit lang tas pag-ingon nato nga sa ngalan ni Elohim, no? Kundili credit pud na siya og moingon ta sa ngalan sa Dios. Hebro nagkahulugan siya Elohim, diin nagkahulugan kini og plural form which signifies plurality of person but singular in meaning, no? Mao na siya ang buot ipasabot sa Elohim, mga kaigsunan. O kana nahimo kana nga titulo, no? Nahimo kana nga titulo sa Amahan, Anak ug Espiritu, mga kaigsunan. Gani kung imong kanang Elohim nang gitawag og El, ang uban mo tawag og Ela. Elohim diha sa Genesis 1 bersikulo 27 aron nga matudlo ang sobra pa sa usa ka persona, mga kaigalaan. Diha sa Biblia nga Hebro, mga kaigsunan, ang pulong Elohim dunay duha ka kining, no? Sa Biblia nga English, ang Elohim, mga kaigsunan, gitranslate siya sa pulong nga God, no? Gods, no? Na ay S, gods, mo na nga plural form siya. Unya usaon man nato nga masiguro nato nga kining translation sa pulong gods sakto. Kung imong tan-awon og kitaon nga kining gods nga translation, mga kaigsunan, mao ni siya ang gisulti, no, dinhi sa libro ni G. Wingren, A Practical Grammar for Classic Hebrew, Clarendon Feast, Oxford, ni adtong 1959, page 307. Matod pa dinhi sa Tagalog niya nga sulti, mga kaigsunan. Kapag ang Elohim ay may plural upang maramihan na pandiwa, kining pandiwa verb, o kaya ay may plural na panag-uri, no, kining panag-uri gitawag siya adjective. Ang salin ay gods, mga Dios. Ngunit kapag ang Elohim ay may singular pang-isahan o pandiwa, o kaya ay may singular na panag-uri, ang salin ay God or Dios sa Bisaya, mga kaigsunan. Mao na siya ang buot ipasabot. Ikaduha nga basihan, mga kaigsunan, mahitungod persona, gibasa ka ganina ang Mateo 28:19, no? Unsay gisulti sa Mateo 28:19, mga kaigsunan, kadtong sugo ni Ginoong Hesukristo mahitungod sa mga apostoles. Nagaingon dinhi akong basahon sa King James Version, mga kaigsuonan, no, sa 28 bersikulo 19, matud pa, Go ye therefore and teach all nation, baptizing them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Ghost. So makita nimo dinhi, mga kaigalaan, nga diha sa Mateo kapitulo 28 bersikulo 9 nagpahayag diha og pangalan plural o singular ang giingon dinha, mga kaigsuonan. Kini nga pagka singular, no, nga gihisgutan pangalan, wala mo ingon og mga pangalan, no, mga pangalan sa Amahan, Anak. Ang nganong gihisgutan man, mga igsuon, ang kuan lang kining usa lang ingon pangalan sa Amahan. Ang uban maghuna-huna dayon nga si Kristo maoray nagpasabot diha sa iyang kaugalingon sa usa lang ug walay labot. Ang uban, mga kaigsuonan, nga kang Kristo kuno mao ang Amahan, Anak ug Espiritu. Tungod ni ining word nga gihisgutan nga bunyagi sila sa pangalan, wala moingon sa English
baptize them in the names, walay S. Apan kung imong tan-awon mga kaigsunan ang Amos, no? Kapitulo 5 versikulo 27 nagaingon. Akong basahon kining libro ni Amos mga kaigsunan, 5 versikulo 27 aron atong masabtan kung unsa ang gisulti dinhi sa pulong ngalan mga kaigsuonan aron atong masuta ang gimbog aton niining maong pulong sa paggamit ni Mateo sa word nga pangalan, no? Ingon nag-ingon ang pagkasulti dinhi sa pinadayag version. Busa ipabihag ko kamo sa unahan pa sa Damasco, nagaingon siyuba, kansang ngalan mao ang Dios sa mga panon. Busa makita di nimo nga kining pulong ngalan mga kaigsuonan nagkahulugan kina siya o nagpasabot kana siya diha sa singular form pero plural ang iyang meaning. Kay nga naman gigamit man dito sa Mateo 28 versikulo 9, no? Kining pulong nga pangalan or sa English gitawag nga name of the Father and the Holy Ghost, no? Wala moingog names pero di ay nagpasabot kana siya sa pulong nga English God or Dios sumala sa versikulo 27. So klaro og tin-aw mga kaigsunan nga gihisgutan dinhi mahitungod sa tulo ka persona. Busa ibalik ta mo pag-usab kang Brother Bebel alang sa dugang nini nga mga pamahayan. Okay, salamat Queen. Kung doon na mo yung reaksyon and comment mga kiglaan o mga kaigsuonan mahitungod sa tuang topic din nagbista mga kiglaan mga kaigsuonan sa propesya o sa Biblia igsuon, pwede mo makatik sa ako ang number 0926-125-4656 mga kaigsuonan. So akong balikon 0926-125-4656. Okay, so gidaskas ato ang usa ka higala nga diin nagpunting ngadto sa pagsimba sa usa ka propeta nga bakakon mga kaigsuonan. Diha sa tulo ka persona, Dios Amahan, Dios Anak, Dios Espiritu Santo. Diha nagpunteng usab mga kahiglaan o mga kaigsuonan nga wa gud tay laing simbahon kundi sentro gayod ngadto kang Ginoong Hesus nga diin si Ginoong Hesus mao ang Dios nga matuod mga kaigsuonan. But ipasabot ang balaan nga kasulatan nagtudlo kanato nga dili di ay subay sa kasuguan alang kanato ang pagsimba o mga tao mga kaigsuonan. Nga niining tungora igsuon ang Dios nagatudlo sa matag usa kanato bisan pa ang mga manlunda o bisan pa ang mga apostoles sa unang panahon nga diin kini sila ila kining gisaway sa panahon nga kini sila ilahang mga kauban usab nga mga tao nahimong hingsimba kanila sa panahon nga diin misugat si Pedro ngadto kang Cornelio sa dinha nga mingadto si Cornelio ngadto kang Pedro mga kaigsuonan sumala sa buhat 10:25 ngadto sa 26 sa pag abot niya ngadto mihapa si Cornelio sa tiilan ni Pedro apan gipatindog siya ni Pedro mga kaigsuonan og miingon si Pedro nga tumindog ka kay ako gayod tao lamang usab sumala sa buhat 10 versikulo 26 nga kini siya nagpasabot igsuon nga bisan pa ang mga apostoles wala sila katudloi sa unang panahon nga diin kini sila pagasimbahon mga kaigsuonan. Okay, diha ta may punting sa pagsimba sa tinud-anay gayod nga pagsimba tungod kay atong nasabtan diha sa pagka-Dios na bahin sa tulo ka persona, Dios Amahan, Dios Anak, Dios Espiritu Santo nga diin kining Dios Anak nagrepresentar sa pagka-Dios ni Ginoong Hesus nga diin mao lamang ang simbahon nato mga kaiglaan o mga kaigsuonan. Okay, sa diha nga ang mga tao usab sa unang panahon didto sa Iconio buot sila mohalad ngadto kang Pedro o kang Bernabe sumala sa buhat 14 versikulo 15 mga kaigsuonan nga niining tungura ang mga apostoles misinggit sila mingon sila nga nganong nagabuhat man kamo sa ingon niining tungura mga kaigsuonan ilang gipasabot nga bisan pa sa pag halad ngadto kanila mga kaigsuonan ila kining gipasabot nga dili kini siya pwede nga sa nganong nagbuhat man kamo niining mga butanga nga tao man lang kami nga maisig ka bubuhat nga nagadala kaninyo sa maayong balita sumala sa buhat 14 versikulo 15 mga kaigsuonan.
Dinhi siya nagpasabot nga ang mga apostoles usab wala katudloy nga diin kini sila simbahon og halaran sa unang panahon ngadto kundi gawas lamang kang Ginoong Hesus mga kaigsuonan. Pinadayag 22 bersikulo 8 ngadto sa 9, sa pagkadungog ko o sa pagkakita ni ini mihapa ako sa pagsimba diha sa tiilan sa manlulunda nga mao sa manlulunda nga mao ang nagpakita kanako apan siya miingon nga ayaw pag buhata kana ako mao'y usa lamang ka masig kabubuhat sa mala sa Pinadayag 28 bersikulo 9 mga kaigsuonan. Okay, bisan pa dinhi ang mga manalunda mga kaigsuonan, nagsaway sila sa panahon nga diin mihapa si Juan sa unang panahon sa diha nga nakakita siya. Niining tungura mga kaigsuonan, miingon ang manalunda sa mala sa Pinadayag 19 ngadto sa 10, miingon siya magmatngon ka nga dili ka magabuhat niini. Ako masig kaulipon mo sa imong mga igsuon nagabaton sa pagpanghimatuod ni Ginoong Hesus. Nagabaton sa pagpanghimatuod kang Ginoong Hesus, magsimba ka sa Dios sa mala sa Pinadayag 19 bersikulo 10. Okay, din ni igsuon ang mga manulunda nagatudlo usab ngadto sa mga tao sa unang panahon. Sa pag-ingon niya nga magsimba ka sa Dios, ilang gitudloan nga ang mga tao mosimba ngadto sa Dios mga kaigsuonan nga ang mga manulunda sa unang panahon wala gyud sila magatudlo nga dunay simbahon mga kaigsuonan si bisan kinsa gawas kang Ginoong Hesus. Ang pangutana si Ginoong Hesus midawat ba sa panahon nga ginasimba siya sa unang panahon? Mateo 28 bersikulo 9, dinhi mga kaigsuonan si Ginoong Hesus gikakos nila sa dinha nga iya kini nga nahinugatan og nya ila kini nga gisimba mga kaigsuonan sa mala sa Mateo 28 bersikulo 9, og tan-awa si Hesus misugat kanila og miingon kumusta kamo, og sila miduol sa og ilang gigakos ang iyahang mga tiil og ilang gisimba siya. Sumuni siya ang usa sa pagpamatuod mga kaigsuonan nga diin si Ginoong Hesus ginasimba sa unang panahon bisan pa si Ginoong Hesus bag-o pa lang siya matao, ginasimba na siya sa unang panahon mga kaigsuonan. Og niining tungora igsuon sa ilang pagkakita kang Ginoong Hesus ila usab nagsimba sumala sa 16-17 sa Mateo 28, miingon siya diri mga kaigsuonan, og ang napulog usa ka mga tinun-an nangadto sa mga Galilea sa usa ka bukid nga gitudlo kanila ni Ginoong Hesus, og sa ilang pagkakita kaniya ilang gisimba siya apan dihay nagaduha-duha. Okay, ila kining gisimba sa diha nga ilaha nga nakit-an mga kaigsuonan. Og diha usab sa Lucas 24 bersikulo 52 mga kaigsuonan, gisimba usab si Ginoong Hesus sa unang panahon mga kaigsuonan. Daghan sa mga teksto nga nagpamatuod nga dinhi nga diin si Ginoong Hesus gisimba mga kaigsuonan. Ang mga manlunda usab sa mala sa Hebrehanon 1 bersikulo 6 diin si Ginoong Hesus gisimba usab sa mga manlunda. Ang mga tao nga nagsimba kang Ginoong Hesus sa unang panahon, nagasimba sila sa wala pa gilansang si Ginoong Hesus sa Kalbaryo sa krus, o wala sila mosupak ni ini mga kaigsuonan. Gisimba si Ginoong Hesus didto sa sidlakan sa mala sa Mateo 2 bersikulo 2 mga kaigsuonan. Og niining tungura usab sa mala sa Mateo 8 bersikulo 2, usa sa mga punuan usab sa Mateo 9 bersikulo 8, mga katawhan og dito usab sa sakayan igsuon sa mala sa Mateo 14 bersikulo 33, diin si Ginoong Hesus ginasimba usab sa mga kanaanhon nga mga babae sa unang panahon sa mala sa Mateo 15 bersikulo 25 mga kaigsuonan. Okay, ngano kini siyang ato kini siyang ginahisgutan? Daghan sa mga teksto diin si Ginoong Hesus ginasimba to prove nga si Ginoong Hesus anaa gayud ang iyahang 100% ang iyahang pagka-Dios amahan. Iyang pagka-Dios mga kaigsuonan sumala sa Marcos 5 bersikulo 16 a 6, bisan pa ang mga buta sa unang panahon nga diin giayo ni Ginoong Hesus hingsimba sila mga kaigsuonan. Juan 9 bersikulo 38, bisan pa ang asawa ni Zebedeo kauban sa iyahang mga duha ka mga anak nga mga lalaki nagasimba ngadto kang Ginoong Hesus sumala usab sa Mateo 20 bersikulo 20,
ang usa sa mga panon sa mga Grego kadtong tungura nagahimo sila sa pagsimba mga kaigsuonan sa panahon usab ni Zebedeo o sila nga si Apostol Jacobo usab ug si Juan nagahimo sila sa pagsimba ngadto kang Ginoong Hesus mga kaigsuonan og nag-alagad sila sumala sa Mateo 4 versikulo 10 mga kaigsuonan dinhi nagpasabot mga kaigalaan mga kaigsuonan punto por punto ang ato ang pagtuon usab sa pagka-Dios ni Kristo mga kaigalaan ug mga kaigsuonan nga diin si Ginoong Hesus Dios gayud siya wala sa Tito 2 versikulo 13 mga kaigsuonan nga niya nang tungora igsuon ang Espiritu Santo ato siya nasabtan sumala sa Juan 4 versikulo 24 usab mga kaigsuonan nga Dios usab ang Espiritu mga kaigsuonan nan kay Dios man ang Espiritu sumala sa 2 Corinto 4 versikulo 6 nan atong bag-ohon ang ato nga relasyon mga kaigsuonan adlaw sa adlaw o kung adlaw mga kaigsuonan sa dinha nga mosulod na kanato ang balaan nga Espiritu tungod kay sumala sa 4 versikulo 24 Dios usab ang Espiritu mga kaigsuonan ug ang Espiritu dili pwede nato kayaga-yagaan ug ang Efeso 4 versikulo 30 ang Espiritu gihisgutan nga ayaw ninyo pasub-a ang balaang Espiritu diin ginatkitimbrihan na kamo alang sa adlaw sa kaluwasan mga kaigsuonan sumao kini siya ang function usab sa pagka-Dios sa Espiritu mga kaigsuonan nga diin ang balaang Espiritu usa sa iyang buhat ang pagtimbre sa mga tao alang sa adlaw sa kaluwasan mga kaigsuonan sa atong pagtubo diha ang Ginoong Hesus pinaagi sa balaang Espiritu nga diin ato kini siya nga ipasukad mga kaigsuonan sumala sa 2 Corinto 3 versikulo 18 nga naghisgot nga dinha nga ang Espiritu mao ang Ginoo mga kaigsuonan ang Galatia 5:22 ngadto sa 23 duna dinhay mga bunga sa Espiritu nga mao ang gugma, kalinaw, pailog, pagkamapuanguron, pagkamaayo, pagkamatinumanon, kaaghop ug pagpugong sa kaugalingon mga kaigsuonan kini siya mao ang kaigsuonan sa pagpanglinglan sa tanas sa unang panahon ug hangtod sa tuang kapanahonan mga kaigsuonan nga diin siya usab naga-introduce si Satanas nga doon na po'y mga personalidad nga pagasimbahon sa mga tao apan dinhi gipasabota na focus dinha sa Dios Amahan, Dios Anak, Dios Espiritu diin si Ginoong Hesus daghan sa mga nagsunod-sunod nga mga teksto nga diin nagpasabot kanato nga wa nay lain nga simbahon niining kalibutan kundi si Ginoong Hesus ra gyud mga kaigsuonan ang nabuhat sa Espiritu Santo nga diin ikaw ako gisgutan ngunha managwali sa maayong balita resulta og ebidensya nga diin ikaw og diha kanimo nagagamot og nagakinabuhi og buhat ang balaang Espiritu galaan og mga kaigsuonan sumala sa 25 sa Galacia mga kaigsuonan sa matag karon og unya ang Dios nagapahinumdom sa matag usa ka nato nga diin si Ginoong Hesus ra gyud wa nay lain nga pagasimbahon niining kalibutan kundi focus ta kang Ginoong Hesus sumala sa atong pagtuon sa una pa nga mga topiko nga diin si Ginoong Hesus mao ra gyud siya ang bugtong manluluwas niining kalibutan mga kahigalaan o mga kaigsuonan. Okay, akong balikon ako ang number 0926-125-4656 kung doon na mo mga pangutana, reaction and contribution sa ito ang programa o ang akong FB, itype lang ninyo ang Lobilio Masibag mga kaigsunan. Ibalik ko kamo kang Brother Winnie sa pagtapos tungod kay Jutay lang itong panahon. Okay mga higala, maayong pagpaminaw sa Montagusa, no? Sa atong mga galas Facebook. Okay, atong ipadayon mga kaigsunan, doon na lang tayo mga 12 minutes, no? Dinhi mga igsuon gipamahayag ganina ni Brother Bibel nga ang anak is Dios, no? Kining pagka-Dios ni Kristo, pagka-Dios sa Amahan, pagka-Dios sa Espiritu Santo mga kaigsunan,
Mao ni sila ang nagalihok alang sa kaluwasan sa tao karon. Mao ni sila ang nagtambayayong, pero dili buti pasabot nga daghan ang Dios. Usa lang mga kaigsunan, no? Usa lang siya, gitawag siya o pulong nga Dios, gitawag siya sa English nga compound noun, no? Kanang plural but singular in meaning. Kung imong tan-awon kining Hebrew word o Hebrew text sa John chapter 1 verse 18 mga igsoon, ingon dinhi sa sinulatan nga Hebrew, Tion odies hi urakin poputi monogenes Theos ho in iston kulpon tau patros ikonos exigisato. So makita nimo nga gihisgutan dinhi sa original Greek manuscript mga igsoon, kining pulong nga monogenes Theos nga kung imo ning hubaron mga kaigsunan, makita nimo dinhi ang pulong nga only begotten God, no? Wala ipulong dinhi nga only begotten Son. Ang original Greek translation sa New Testament sa John chapter 1 verse 18, tungod kay ang original nga kasulat sa Biblia sa New Testament mga igsoon, Griego man. Muning paggamit sa monogenes Theos mga kaigsunan, wala ni siya i-translate sa only begotten Son. Kung lilit sa ako nang ginaingon, gitranslate ni siya sa sakto gyud nga translation, kay kining Theos nag tudlo man ni sa pulong God, busa matranslate siya sa only begotten God. No, makita nimo ang pulong nga ingon ni ana. Sa Lucas 9:38, ang pulong monogenes nga gisulti dinhi nga bugtong nga anak mga kaigsunan nga mao ang monogenes Theos, gi-translate na sa bugtong nga Dios na atong basahon dinhi sa Maayong Balita Biblia mga kaigsunan, no? Juan kapitulo 1 versikulo 18, no? Mabasa nato. Matud pa dinhi mga igsuon, wala pagayoy tao nga nakakita sa Dios, agbugtong nga anak nga Dios nga pinangga kaayo sa amahan mao'y nagpaila kaniya. So gibutangan diri mga kaigsunan sa translation sa Biblia o kini nga translation mga kaigsunan, nagtug-an sa kamatuoran sa Greek word nga monogenes Theos. So imong masabtan dinhi sa maong translation nga nagtudlo gyud nga Dios ang Espiritu Santo, ang Dios si Ginoong Hesukristo, no? Ang Espiritu Santo mga kaigsunan dugang pagpamatuod sa iyang pagka-Dios. Mabasa nimo dinhi sa Buhat no kapitulo 5. Atong basahon sa Buhat kapitulo 5 mga kaigsunan. Dinhi sa bersikulo 3 kutob sa bersikulo 4. Nagaingon dinhi, si Pedro miingon kaniya, Ananias, nganong nagpatintal ka man ni Satanas ug namakak sa Espiritu Santo, pinaagi sa pagtipig o pagbahin sa halin sa katigayunan. Sa wala pa nimo ibaligya ang katigayunan, imo kadto, ug sa dihang nabaligya na, ang halin imo gihapon, karon, nganong namakakaman, dili ang mga tao ang imong gibakakan, kundi ang Dios. So ang subject matter dinhi mga kaigsunan nga gihisgutan ni Apostol Pedro mao ang iyang pagpamakak sa Espiritu Santo o ang katapusan nga pagpaila ni Apostol Pedro sa Espiritu Santo sa bersikulo 4 na makak si Ananias ngadto sa Dios. Pero ang iyang gi-subject sa pag-istorya nga iyang gibakakan ang Espiritu Santo, therefore gi-conclude ni Pedro nga ang iyang gibakakan ang Dios. So tin-aw og hayag mga kaigalaan nga Dios ang Espiritu Santo, no? Makita dinhi mga kaigsunan. Apan dili lagi
lain nga Dios kundi usara, no? Nag-usara sila sa pagka-Dios. Dili po ipasabot nga nahimo silang na wanis, no? Pareha ba nang gisulti ni Ginoong Hesukristo Mateo 19:5 mahitungod sa lalaki o babae mubiya sa iyang ginikanan nya magluon kay nagmilyuay. No mahimo silang usa kaunod. Mahimo sila pero managlahi ang ilang persona. Nahimo sila mga kaigsunan, no, ang mahitabo. Nga kining pagkausa sa Amahan ug Anak ug Espiritu Santo naglangkob kini diha sa kinatibuk-ang gahom sa Dios nun nga gahom sa kalangitan. O kini sila mao ang mga persona kay ang pulong persona pwede ka mo gamit sa mga persona apan nagkahulugan ka na sa usa lamang, no? Kung imong basahon kining nasulat dinhi sa Job kapitulo 13 bersikulo 18 mga kaigsuonan di ay gitranslate dinhi nga persona. Kung imong tan-awon kining meaning nining Webster International Dictionary sa 2nd edition pahina 1827 nagsulti kini mahitungod sa pulong person ang meaning. Nagaingon dinhi, a being characterized by conscious apprehension, rationally and a moral sense. So doon na siya kining apprehension mga kaigsunan pagpaila diha sa iyang nasyonalidad o sa iyang kining sense sa iyang mga pagka binuhat pa nga kinibang pagkuagbuhat niya. Busa kay kining pulong persona nagkahulugan mga kaigsunan dunay kahulugan ni siya diha sa kining pagka usa, no? Kaya ang pulong persona dili lang man diha sa person nga mahikap, no, dili lang pod kundi duna siya kining bisan sa imong gibati, no? Basta mo bati ang espiritu masubo mo na siya. Gani gisaysay na nakaganina ni Brother Bibel mga kaigsunan. So dinhi sa ikaduha mga kaigsunan sa pulong Griego, no, kining Espiritu Santo gitawag pod siya nga Parakletos. Sumala sa Juan 14 bersikulo 6. Parakletos mga kaigsunan ang buot ipasabot advocate, no, gihatagan siya og kahulugan tungod kay siya man ang nahimong kung sa Latin pang sinultian vicar mga kaigsunan, Vicarius Christi, no? Buot ipasabot ang Juan 14 bersikulo 26 mao ang tinuod nga Vicarius Christi. Apan ang manlalaban matud pa dinhi ang Espiritu Santo nga sa akong ngalan igapadala sa Amahan, siya mao ang magtudlo kaninyo sa tanang butang og magapahinumdom kanako. Kini nga titulo mga kaigsunan kining pagka Vicarius Christi giilog ni, no, giilog ni sa tao lamang, no, giilog kinsa maning tawhana. Mao ni ang atong gihisgutan nga usa siya sa person sa Unholy Trinity. Dinhi sa Pinadayag 16 bersikulo 13 ginganlan siya diin kini nga mananap nga mapintas unsa ni siya mapasipalahon, no, mapasipalahon unya unsa pa ni siya na dunay bakba nga naglitok og pasipala mabugal-bugalon hani siya ang iyang kinaiya gipaila so maila na nimo og sa laktod nga pagasulti bersikulo 18 gipaila siya nga kining mananap tao, no, mao ni siya mga kaigsunan giilog ni niya ang maong katungod kining pagkahimong Parakletos, no, kining Parakletos nahimo siyang advocate. Usa pa gihimo nilang advocate mga kaigsunan co-mediatrix si Birhen Maria, no, co-mediatrix nga ni co-advocate sa ato padunay katabang ang Parakletos. So dili na pwede mga igsoon tungod kay only singular ang gigamit dinhi nga Parakletos nga gisgutan sa Juan kapitulo 14 bersikulo 26. Dili pwede dunay katubang. So dili pwede dunay
co-advocate, dunay co-redemptrix mga kaigsunan nga mamahimong mutabang sa pangaliya ngadto sa Dios, kundi ang atong personal mismo ang mangayog kapasaylohan sa atong sala ngadto sa atong Ginoo. Mo na giingon diha sa unang Juan 1 bersikulo 9. So makita nimo dinhi mga kaigsunan ang pagtuon nato karon ini nga kahaponon nga nagtudlo gayod sa mga butang nga ang uban naglibok, no, ang uban mo na nga do na poy mga pundok nga wanis, do na poy nagtuo nga usa ra gyud, no, apan ato narong gipamahayag kung do na moy kadugang mga pangutana i-text mo sa among mga numero o to'y gi-announce ni Brother Bebel kaganina. Okay, sa atong pagtapos nini ato ning tapuson sa hamubo nga pagampo magampo ta. Labing balaan ug gamhanan ng mga Dios nini nga kahaponon Ginoo sa gihatag. Salamat sa panahon, salamat sa pagtuon, hinaot pa nga mga pulong amo karong natun-an mahimo kining among maikinabuhi sa pagtuo sa Amahan, Anak ug Espiritu Santo nga mo'y nagalihok karon sa tibuok kalibutan alang sa kaluwasan sa tao. Panalangin ang mga naminaw, hinaot pa o Dios nga makaila sila kanimo nga mao ang nagpadala nga nagluwas nini sa kalibutan. Palangin kining maong radio station mga empleyado ang tag-iya na po Dios tagan mo sila sa ilang panginahanglanon, ilang maayong panglawas kanunay aron magmalambo ning maong establishment mahimo pa kining ginamiton alang sa pagsabuag sa may balitas kaluwasan. Dalaygon kas walay katapusan. Pasayloon mo kami sa masala sa ngalan ni Ginoong Jesucristo ay mga nakong manluluwas. Amen. Daghan ang nagkalilaing pundok sa rehiyon sa tibuok kalibutan karon. Kung sila